Gipaubos karon sa psychosocial intervention ang 8 anyos nga managkaluhang babay, lakip na ang 1-month-old baby nga na-rescue sa NBI-CEVRO, IACAT ug DSWD-7 sa Barangay Kalawisan Lapu-Lapu City human gikatahong na biktima sa cyber pornography. Samtang CSWD Lapu-Lapu City nangandam na usab sa mga intervention nga himoon sa higayun nga ibalik na sa komunidad ang mga bata. Ani ang report. Ana karon sa kustudiya sa DSWD-7 ang 1-month-old baby girl ug ang iyang mga igagaw nga managkaluhang 8 anyos nga mga babay uban sa ila mga inahan. Kini aron mapaubos sila sa nagkadayang intervention human mabiktima sa cyber pornography sa kaugalingon nilang uyuan. Hinuon bisan pa man kun gilakip ang duha ka mga inahan sa safekeeping, padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa posible nilang kalambigitan sa hitabo, ilabi na kay usaraman kabalay ang ilang gipuy-an. Under investigation man siya, case build up na ni NBI, kung naabay ko'y kalabutan ang mga ginikanan. But mo lang dili man po nato pwede kanang kuan nga side, basig na involvement. How come di siya kabalo the 1-month-old and the 8 years old na under man gyud na sa iyahang parental care. Sa bikas bahin, nangandam na usab ang CSWD Lapu-Lapu City sa mga intervention nga ilang himuon sa higayon nga mabalik na sa komunidad ang mga batang biktima. Naglakip kini sa paghatag og financial ug livelihood assistance sa mga kabanay nga moatiman unya sa mga bata kung ugaling mapamatud-an nga may kalambigitan gayud sa cyber pornography ang duha ka mga inahan. We will conduct a parenting capability assessment with the family, with the side sa mother, no, the lola, the lolo. Kung dili available is the igsuon. Oo. Kung wala gyud available is mapugos kita butang nila sa center. Niadto lang Nobyembre, napalabang sa konseho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ordinansa batok online sexual abuse and exploitation sa mga kabataan. Matod sa OIC sa CSWD Lapu-Lapu City, Catherine Ladaga, bisan kun wa pa napalabang ang ordinansa batok online sexual abuse and exploitation of children, gihimo na nilang kabahin sa diskusyon sa Parents Effectiveness Seminar o Violence Against Women and Children Seminar ang issue kabahin sa online sexual abuse and exploitation. Lakip sa mga napaubos sa seminar ang mga ginikanan nga mga taga-Barangay Kalawisan. Apan way ni usa sa mga silingan o mga kabanay sa mga biktima ang mitaho niini ngadto kanila. Kay regular man gyud na siya namo nga monitoring. Regular na nga monitoring, in fact na may referral pathway kung asa mo report, kinsay pangduulan, nya na ang among mga numbers is visible pud sa barangay para anytime kung naay ang neighbor is na siya pagduda nga red flag ni ngano man ning kani nga balay. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.